Uwan nga po nagpanahon karon. Ay puas ang uwan. Nag-New na. Uwan nga po. Maguling kapangandam na kong dahon. Ay napag-order man suman. Kalong kaiwan man lagi. Salamat nga po sa labang pagahon. Naglirat ako matarong buntaga. Isang dagdangit-nik kakalibutan. Nakusod. Kaya di mutulin. Pagkakabungon nga po nga 20 pesos na. Ay, maglihan. Uy, sabi ko sa mag. Ang tabag ubusit on. Kapit ang parabas lang o. Sabi ang tawag lang o kay naparabot ko yung servisyo. Mga dawa. Good morning sa tanan, mga kaigsuunan. Sud sa gawas, sud sa Pilipinas, o sud sa Alicia Bohol, o sud sa among puti, butlong kaman siya Bohol. Sipon ko, nagsilango ko. Okay. Pakod-ungon. Good morning day niya ni Ma'am Alberta Ramos. Ako niyang nakitaan sa inyong tanaw. Good morning Ma'am Alberta sa kadapit sa Pilipinas o sa gawas ba ay bintang advance Merry Christmas. Diya sa Barin Ma'am Sara Laila Amid. Oh, Barin terus Ma'am Sara. Mers and family. Good morning po. Uwan kaya po sa amo. Nilaber namin doon sa ulis mo sila kanunay. Pag-ulis ang payag. Advance Merry Christmas. Alan Nisnisan diya sa CDO. Kamusta taga CDO? Napo ko yung mga parente da CDO. First cousin o igaan. Advance sa Pinoy sa tanan. Diha sa Cebu. Nagyapon ko yung mga kaigsuunan diha. Mga kaigsuon o mga first cousin po. Berkdaso na po diha. Mga side ni nanay. At tayo mga Bernaldez na po Cebu. Advance sa Pinoy. Ang tuling kay Gauwan. Tapos lang isa gagabgab. Papak ito ko buong. O ni Ma'am Mayrel. Good morning. Advance sa Pinoy. Asa kalapit Ma'am. Arlene Rolon. Good morning. Advance sa Pinoy. Hapon. Labi na nila mamiling ayo. Morning Ma'am. Advance sa Pinoy Ma'am. God bless. Diya sa Valencia Danau. Good morning po. Advance sa Happy New Year. Nako'y order karon himuon. Nako'y igagaw ng tawag sa Manila nga. Ang sa kunyang handa. Pabahin siya. Ito siyang nanay diya sa Sugdon. Kiragaw. Sa tako ni mo gaw. Kung sa'y ang mahimo. Ay nalaman ito na nanay. Nanay Rusi. Nanay Rusi Hanyula Ayuban. Ano izaan? Bilma Makabalo. Advance Merry Christmas. Uwan kaya po dari Ma'am. Ug di sa lay nasod kang Linda Kadiraw. Ang tanas dya kasal na ba kuno sila stiri. O di mamalit so pa. Kaming na. Pagkakita nagikasal mo pa. Plano pa. Buin na naman po brother-in-law. Padung naman na. Kami na. Muna Ma'am. Morning sa kanan. Ma'am Siri Ulrich sa Valencia Danau. Kabrihan na nila
Ganyan pilit gapon nga 20 pesos. Wala pa nakita ang gahapon. Ug di pa violet. Awan dari paw. Wa ko mutulin. Wa ko sud. Kanggubungon. Amis. May pagbuungon sa Mindanao. Dede sa Tagbilaran. Kang Sir Marcelo Castañaris. May buntag. Advance sa New Year. Maan ka? Night food. Diya sa dao, pamilyang nga aying pamilya. Advance Merry Christmas, labi na na Miguela aying. Advance Happy New Year. Na Miguela. Ako'y lang lingaw, sabsab sa kurit buongon. Lagi akong kumutulin, di akong kulikap na lampas. Ugma, Lunes, duty na po ko. Daman dito duty, ulingan magtrabaho ko sa mga order. Anong kinahanglan, mag-ipon o kusog. Ang kusog, ipamunak. Tahan ko rin bunakon, siguro dito. Wala kailag isa nang mamunak. Good morning sa tanan. Wala po kang payag, kamingaw. Excuse me. Ruby Provinciana de Buongon. One Japon. Sa katulay ning ingon na nga. Pakuno naningon na hutan ngano kung di ko mag-vlog sa sud sa family house. Mag-vlog ko sa family house ug may okasyon. Bisid pod mo si vlog ato na ang koy bahay. Ang koy pajag. Sila nga wa sila bahay at sila sa family house mag-vlog. Kaya nga maduli nga mo bakasyon. Ako sila vlog sa family house at sila ko'y pajag. Diyan ako mag-vlog sa pajag. Tatay na rin sa tubangan dahil hindi ganan. Nasang pagmaran. Naman pag ko mag-vlog doon sa family house mo namin sila. Sa Mama Alits, Aisa, Mama Julie. Sila plurami, umulit ko sa family house, simple. Sa family house sila mag-vlog kay naman sila naman may family house. Ako kay naman ko'y pagag, di alam ako sa pagag, diba? Baba kong sajak sa pinutanan nito. Sumabit ako ng okasyon, vlog man ko dito, panglitan na birthday, na anniversary, basta na ako. Maka-vlog ko dito. So mga vlog ra, matuzog na to mag-vlog. Magkuha man na sangkuan, mga tulog ko mag-vlog. Kadutan lang mo ko'y pajag.
Una po ko ito yung nanay, misturya raman ko. Una po ko iabot na nanay mo. Hatak raman ko. Kaya makinhangan mag-vlog-vlog pag na ko ipaabot. Namas nanay, buhay pang na. Ibaw man na sa kasi yung mga ipaabot o maabot ko. Hindi na kinahanglan. Walang. Hindi mo kakita na ito. Ako na ito mag-vlog-vlog kaya nira ko sang bayi. Gawas ka siguro og ka nang wakoy bahay. Ako'y pajag. Ako siguro ko vlog ato sa family house. Huwag na mga tapok-tapok. Vlog dito na na. Siyempre. Kami mga okasyon. Hindi ko family house kay maal ng simba. Siliksian wa diha. Si Bingbing wa diha. No yag. Ay siya. Na, uwan niyo dun. Hindi unang uwan. Kaya mo kilin na ni. Mukhaan ka, Tay? Tay? O, Tay? Kama ka buongon? Buongon? Oo. Ha? Ibang ka? Sabag ubo? Tamis bitaw? Kaya pamandaan sa kasubang lugar ron ang uwan baka dahil nabas alis sa gauwan maski ang dam na ako mga huy dak-dak na yung uwan tamis kadyo magmahig hang 20 pesos at alis siya hapon ito panis dao 70 sa kabuok gusto kong tilos lang buwan ni Mayura kami mo reply kami kasabot ko nga halit ko doon kabuok kami mo reply sa Mayura advance happy new year yung tanan amping muni kasir na harong adlaw hab-habog buongon wala yung lingaw kay na tanggong kini uwan nilaban walang nauga tamtuling ng gawas-gawas kini dengot na kaganit rip na hinunog hab-hab advance happy new year na lang yung tanan God bless all amping bye bye pakita tapos lang sunod na itong nakang
Impas sa kabuok-buongon.